Ari kami din ni Jason Girigola to. Sa tao talay kamaton. Sa channel ta sa tao. Ara na pang zero. Kaya na kontingo ko. Sa sobrang wakal sa pag-vlog ko. Damon stop so. Yes. So Dek, kumusta ang kaugalin pag ginasing aga? Dek, pila na ka po? Tatlop lang kami ka trip di subong tambay-tambay anay para nga makakita naman ka ika-apato. Dek, kabay pa nga lagautan niyo. Ang gwadjag, katulog sa amin. Actually na kayo naman tumulong ang gabi kamaton mo sa konya ubo niyo. Ano na sa hero kamaton no? Yes. So, thank you. Yes, may nga po nila mga kamaton daw lain tingog ko na sa mga sakon niya ubo-ubo. May nga po mga kamaton ang oras alas 3:20 na kasi nga po mga kamaton na. On board sa ako ng mga gwapa naman sa nga taga Itinio. So, ma'am, sir, sa tao tanay sa channel ni Maton. Shout out sa mga Ateneo. Pero taga sa Itinio ka mag-school? Oo lang. Okay, so sa ano ni? ICC nis nagli lang sa kay mga kamaton na. Ma'am, pwede ka pangilala sino ang ngalan mo? Teres lang nung. Si? Teres. Ako naman. Ikaw yung ma'am? Ano? Abigail. Abe? Oo. Ako si Nelson. Okay, so shout out sa inyo. Shout out sa mga classmates nyo, be. Shout out. Shout out. Shout out sa 11 na store. Shout out sa Bibin Manresa. Sa Spityada Okay. Medyo tudo-tudoon tabi. Shout out sa mga taga-Ateneo. Shout out. Shout out sa Yeah. Ateneo. Ano, wala ka mo subong klase? Tapos na lang. Tapos Teacher's Day. Teachers Day na. May practice kami na ano. Ay, si practice, ano, sa art? Amon Sport. Sports. Ano nga sports na wala niya? Football. Jack Alza. Bawa soccer gidya? Jack Stone. Hindi, pasensya na kanya sa akon nga tingog ka kaya daw nabubukol ligat nga daw. Oh, why? Okay ka. Okay, so, taga-din ka mo, ikaw yung ma'am taga-din? Ikaw, taon ba ko no? Oton. So, kamaton taga-oton gali si ma'am. Ikaw ya ma'am? Taga-Miagaw. Miagaw. Ikaw sir? Shout out sa mga taga-Kalinog da. Kalinog? Wow, medyo ulit dito man kita? Pwede mo nung. Sige. Pwede mo dito na kayo. Dito na lang sa Mayabida. Sa amin na lang. Oo. Sa road nung. Wala, namusina lang sunod sa ton. Okay, so... Taga-date kayo no? Si Mato niya taga dire sa Lapas ano ni, ga-enjoy na lang sing ako nga vlog sa YouTube oh. Dito kita sa Minmagi no? Sa Mendor no? Actually mga kamaton napit lang gali ang kuhan mo, may ano ni tawag kang Ateneo sa ICC mo. Booking distance na pero galing kayo daw nagulan-ulan no? Amo ni palain sa akong tingog ang ulan-ulan no? Sinagsulay ano. Di simple, kung isa may dalang pasahero, buligan mo gid mo, masulay ka gid. Hindi, wow. Direto no? Dari mga kamaton, kasulod na kami sa kuan. Ateneo, set out na lang gali sa mga taga Ateneo diya. Shout out. Ari si Gardol, sinsyata. Pre, masulod kami pre. Dito man. Oo na. Okay. Kami labi. Dili lang kaso na. Ari na kami sa sulod gali sing kuan. Dili tao? Dili lang. Okay. Dito sa pedestrian. Dili. Leo. So, ari na gali kami di mga kamaton. So, sandali mga kamaton ha. Ma'am sa channel ni Maton. Shout out sa channel ni Maton. Mga classmate mo to. Sa 11 na store ta. Subscribe nyo. Ikaw yan sir, sir. Shout out sa kay Maton kag sa channel ya kag shout out sa 11 Manesa mga palangga ka mo. Okay. Please Ikaw ma'am. subscribe sa Maton Channel. Ay, nakita kong isang babae Di ko malimutan
Yes, Shout out sa 11 na sweet ya. sige, so thank you sa inyo ha. Thank you sa Thank you, Thank you. Naka-subscribe na gali ka na ma'am kagani sir mo? Yes. Yes, naka-subscribe na gali si sir, si ma'am. Ako man. Ikaw. Yes, thank you. Nulain na kitingog ko. Thank you ha, thank you. Manaog na gali ka na ma'am kagani sir. Bye-bye dong. Bye-bye. Salamat. Thank you. Yes. Thank you. So, ang bell ni ma'am gali 52 mga kamaton. So, gingaan niya ko gali 100. So, thank you sa mga kamaton. Thank you mama, thank you sir. So, thank you. Amo ni ang Ateneo Iloilo mga kamaton, no? Yes. So, thank you sa mga kamaton ko gali nga pasahero. Thank you sa pag-onboard na sa Kaymaton. So, balik naman kita ulit Kamaton sa ICC sa ginapilahan namon dabla sa may ICC. Balik naman kita mga Kamaton. Ay re, magwa ta di sa compound sing kuano. Sing Ateneo. Medyo galala konting ugaw. Inom na tablong. So, thank you mga kamaton na. Yes, bago lang di gwa ang akon panaog akon nga mga kamaton niya pasero kali ah. Bago lang di panaog sa Ateneo mga kamaton. Thank you na lang sa inyo gali mama. Thank you sir sa pag-onboard kay Maton. Gusto nyo galing nga i-vlog de amo ni. Yun, makita na kita ni sa buong mundo. Sa taot sa mga taga Ateneo gali ah. Thank you sa mga viewer ko gali. Thank you man. Thank you sa nag-subscribe sa akon. Thank you sa pag-subscribe nyo gali mama. So, lapit-lapit na yung Ateneo pero ayun, nag-aulan-ulan budlay magsulay ang magsulay ang mga kamaton ko gali nga mga pasahero kay budlay magkasakit. Amo ni ang tingog ni Maton sa sulay ni. Ari ko kamaton gali sa diversion road kamaton na. Diversion road kamaton. Dili tama libot-libot na maton. Pwede ulan. Kagat pa, lubot ko. Hindi ko tingin no. Nari mo ko tingin apot. Kinain niya ng channel. Wah, tadi kulan. Libot tayo sa diversion road kamaton. Paborito ko si Diretso tadi on ng kamaton sa ICC sa ginapilaan namon sa isa ka dako nga mall di kamaton ah. Yun, makita tadi kamaton ang diversion road. Amo ni saka Uswag, Iloilo mga kamaton. Ayun. So, dito kita sa isa ka mall mga kamaton ha. Thank you mga kamaton. Thank you.